Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kayayang lira. Ipaninyo ang trumpeta. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Maigsuon, padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, kalampusan ining atong sangka nining COVID-19 nga pandemic. Ug ato sang yampo ang atong mga benefactors and donors na unta hatagan sila kanunay sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa wayhunong nimong gugma. Lig-una kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Heneses. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing abtik. Gipangutana sa bitin ang babay. Gidid-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babay. Makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawa sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Kun supakon namo kini, mamatay kami. Miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo, kay nasayod manggud siya nga kun mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan ug mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. Sa pagkakita sa babay nga ang maong kahoy maanindot kaayo ug laming kanon ang bunga niini ug makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siya bunga ug gikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Pagkahuman gayud nilagkaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo di ay sila. Busa, naghimo silag mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igera aron itabon sa ilang lawas. Sa pagkasawm-sawm na, nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman ug mitago sila sa kakahuyan.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila kansang salaki pasaylo. Bulahan sila kansang salaki pasaylo. Bulahan siya kansang kalapasan gikuha, kansang salagi tapunan. Bulahan ng tao nga wala pa sanginlig sala sa Ginoo. Diha sa kansang espiritu walay kadautan. Bulahan sila kansang salaki pasaylo. Unya kung giilang akong mga sala at tubangan kanimo. Ang akong kasaypanan wala na ko tabunin. Mingon ako, ikumpisal ko ang akong mga kalapasan sa Ginoo. Ug imong gikuhang kasaypanan sa akong sala. Bulahan sila kansang salaki pasaylo. Tungod niini ang tanang tawo nga nagatuo, nagampo kanimo. Sa panahon sa kagulanan, bisan lawom nga mga tubig mo baha, dili sila makaabot kanako. Bulahan sila kansang salaki pasaylo. Ikaw ang akong saliptanan. Sa kagulanan nimo akong ampingan. Sa malipayon nga mga singgit sa kaluwasan, imo akong libutan. Bulahan sila kansang salaki pasaylo.
Manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw Himayaw kay ikaw, O Ginoo. Unya mibiya si Jesus sa yuta dool sa Tiro ug milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Ug may usa ka tawo nga bungol ug amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus ug mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapion niya sa tawo. Busa gipahilayo siya ni Jesus sa mga tao o gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tao. Unya gituthuan niya ang iyang mga tudlo o iyang gihikap ang dila sa tao. Og mihangad si Jesus sa langit nang hupaw siya og miingon sa tao, Efata, nga sa ato pa maabli ka. Diha-diha makadungog na ang tao ug maayo na siyang mosulti. O gipinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilo niini kang bisan kinsa. Apan hilabihan hinuon nilang panugilo niini. Og natingala pag-ayo ang tanan og miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan, bisan gani ang mga bungol nga iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa dihang wala pa kumusod sa seminaryo, niya gasigi kog active o alagad sa simbahan, nakadungog kog wali sa usa sa among parish priest nga nag-ingon, pagbantay mo kay kanang grasya maurasan na mahimong disgrasya. Kana bang grasya ba? Mahimo rasad kuno ng disgrasya. Tuo mo dili. Wa man mo'y klarong ko. Tubag. Kana ko ng mga grasya, sige magitag-ampo o grasya, pagbantay, kay maorasan na himuong disgrasya. Nga naman, kay ang yawa kuno, wa man na siya iya. He owns nothing. He created nothing. Nya unsaon man taniya, aron makatintal siya nato, ang iya rasang gamiton, kana rasang hinatag sa Ginoo nato nga mga grasya. Kay may manikay siya, he is called the most cunning being, labing maro. Unya, the prince of deception. Kana bang pagpangilad ba? Kana bitang mangingilad? Unayon raman kas imong kwarta. Ang imo rasang kwartang gidada, mao rasad toy iyang pahimuslan aron makuha ka, wa may lain. O man siya iyang ikahatag. Ilaron ra ka. Og mao nay nahitabo ni Eva og ni Adan didto sa paraiso. Pagkadakong grasya nga naa ka magpuyo sa paraiso. Pagkadakong grasyas Ginoo adto nga silang tanan gihatagan sa tanang bungas kahoy, di na sila kinahanglan pang mutrabaho, di na sila mamatay, di na sila magtanom, ang ila enjoy life. Mao ra gyud pagkadakong grasya na. Di ba? Oy, dito may bitin. Ang bitin, maora sa unsa man yang gigamit, kadto ra sang bungas kahoy nga gihatag sa Ginoo. Nya unsa man tong kahoya? Kanang gitawag natog the tree of knowledge. Kanang knowledge, kana bang kahibalo ba? Grasya na, disgrasya. Grasya oy, purti maginatong pa-eskwela ng inyong mga anak. I-appeal pa manggay ninyo ang pari pagpagasto ana para lang yun doon na lang knowledge, no? Porti manggay inyong take anang board exam aron mapamatud-an ang inyong knowledge sufficient nga gamiton para makapangwarta.
Porte maginamong paningkamot og pasar sa among mga exams dito seminaryo. Hapit mi di mga tuog aron lang gyud mi ordinahan mi kung sufficient na ang among knowledge sa philosophy o theology. Nya kung ma-sufficient na, ordinahan dayon mi, kolekta dayon. Naman na siya. Mo na among gipaningkamutan. Knowledge ang gibasihan, grasya ka na. Pero ang pangambisyon ni Adan, ni Eva o ni Adan nga makabaton anang knowledge dili kabubuton sa Ginoo kung dili ilang kaugalingong ambisyon diha dapita na disgrasya si Adan o si Eva. Kana bang grasya man ang knowledge pero ang Ginoo nagbawal pa nila. Ingon pang Ginoo, ayaw saha, ayaw mugkaon aning ni ang bunga aning kahuya. O niya kay ang bitin mao man say masinupakon kayo, giingnan sila ay mugtuan ng Ginoo, kaon. Insya-Allah, mamatay ra ba mi? Ay, tuoy. Matay gud taon. Mamatay pa mo ana, nga makat-on hinuon mo, maliwat na noon mo niya, pariha na noon mo niya, kahibaw na mo what is right and what is wrong, kay ana mo'y kahibalo, mamatay na noon mo ana. Sus ingos iba bitaw no sakto tuod maliwat ay miniya mo ding gibawal-bawalan mi kay haron di ay siya ra gyud mag-control namo. Kinahanglan kung di makontrol, kinahanglan pariha sa kunya. Kaon din siya. Wa na sila makontrol. Unsa na may nahitabo nila pag humagkaon? Wa na sila makontrol sa Ginoo. Unsa na may nahitabo? Nanago na sila. Tago na. Di na sila makontrol. Unsa naman? Nahadlok. Kana bitang makasaha ta. Mao ginay first gyud na kong timaan sa taong sad-an. Hadlukan. Daghan kay kahadlok. Natanawa si Adan og si Eva. Sa unang wapas lakasa, inigabot sa Ginoo ngadto sa Eden, Garden of Eden, musugat ni sila. Sa dihang nakasa, tago. Nitago. Kamo, wa mo rin mga kahadlok. Wa mo yung kahadlokan ron. O wa kay kahadlokan sa ito pa, wa kay sa. Pero hadlok gani ka, hadlok ma-COVID, hadlok masakit, hadlok mamatay, hadlok nga dili kapasar ang iyang mga anak, hadlok nga madisgrasya, hadlok nga mabati ang naong, hadlok nga matiguang, hadlok nga libakon, hadlok nga dauton, hadlok nga kalagutan. Kaning mga kahadloka naa gani ni sad-an ka. Sad-an. Naa kay sa. Pero relax kay ka, okay ra nimog ma-COVID, okay ra nimog madisgrasya ron kay humas misa, mabagaan ka dias motor. Okay ra na nimo. Na atakihon ka karong taod-taod. Di ra jud ka hadlok ana, relax ra ka, okay ra nimo ang imo rong bana nga nagbiyahe, mamatay ra sa turon didto. Okay ra na ninyo? Manasadaan mo. Okay ra kag masunog imong balay karon, taod-taod. Ana. Hadlok mo dili. Sadaan, klaro kayo. Mao na siya. Nya unsa man ang salaa? Lagi, knowledge lagi. Gitudluan na tasyawa nga mangangkon na ta nga ato ni ako ning bana, ako ning health, ako ning body, ako. Mangangkon naman ta. Unya sa tinud-an ay, wa man gid tay ato. We are simply nothing. Ang yawa nangangkon og maayo, ako ning kalibutan, ako ning gahom, ako ni tanan. Anayawa gid siya. Nya iyang ipatakod nato, sige na sa tagpangangkon. Nya wa ta ka bantay nga sa sige na tong pangangkon, nagsigi sad ang atong kahadlok. Kay mag-anam naman tag ka-attach, mag-anam naman tag ka ratol. Sige, suway angko ng imong naong. Kana lang naong nimo, angko na, ikay nagbuot sa imong naong. Tanawa, naong pa lang nimo, makaparatol na na. Lagi, igtan-an mo sa, hala, mga nangunot naman di ko, nangunot naman di ko, kung saan na mo lang ani, oy. Ganang magsige na kang, hala, uy, ana. Sige na kag ana. Kaya nga naman, nangangkon kasi imong naong. Pero imong ingnon nga,
ang Ginoo mo itag-iya ani. Igtan-aw nimo sa hala gi-change na sad ni Lord. Sa una wa biya ning wrinkles karon iya nang gibutang nga wrinkles. Thank you Lord. You are really present in my face. Di ba? Igtan-aw nimo sa imong buhok, ala puti na mo di akong buhok. Mayuhan ni Lord. Oy, Lord is acting on my hair. Ana. Oh, baratol man og ni puti ang buhok. Dahil mag-adtos parlor, dahil man dito og patina sa buhok. Unsa gud taon mo, makaparatol na oy. Nyaron igtan-aw nimo sa imong bana, galisod na sa glakaw. Siya kaniso na kusog kay ning mudagan ning banaha, karon na galisod naglakaw, puno na sa arthritis. Thank you Lord, kay naglihok gid ka diha sa akong bana. Sunod ani, lungo na gid ni. Thank you Lord, kay naa gid ka galihok yun ka. Di ba? Ana. Kanindot ana nga kanang kamao kang mudawat, wa jud kay ratol. Oo. Akong anak sa una, sige ginigsimba. Karon sige nagsuyop. Thank you Lord. Kay makasuyop na siya. Di ka magsig kasuko. Salamat aning mga pag-antos nga imong gialaw sa akong kinabuhi Lord. Kay makat-on gyud ko anig antos sama nimo nga nag-antos sad para nako. Salamat kayo. Ini agid ka di ay. Di ka mahadlok. Unya ang imong grasya, mahimo gitong grasya nga makaluwas, dili disgrasya. Salamat Lord, ni ako'y kolekta mo. Ana sa ko ba? Ni ako'y kolekta, ubay-ubay sa dakong kolekta, daghang nang donate para sa project. Ana, maka-project yung ko din niya, makasod sa bulsa ginagmay. Ana. Gagmay lang sad. Ana. Aron, aywa sa ko ika-hatag nga to sa ako mga mahal sa kinabuhi. Wa sa demo'y mahal sa kinabuhi. Ako naam sa ko'y ako god. Oo, nahatag mas ginagmay. Pero ari diri hatag sa project lang. Mao na siya. Ano magpasalamat ta ba? Di ta mahadlok unsa may ato, siging pasalamat, siging pasalamat. Unya ang ato sang kinabuhi, relax, malinawon. Habita ko kaila ingon din siya, Father, ning file ko og vacation leave. Naku nga naman siya stressful na kaing akong kinabuhi Father sa opisina. Naku, mayo. Ingon siya nga, okay sa may kuyog nimo nga mo bakasyon. Ingon siya nga, kuyog lang rin ako akong mga anak Father. Ito, bakasyon na sila. Itong niaging adlaw. Gahapon ni text naman ako. Abi ba na ako maka-relax ko diri Father? Di amanoy dako kay problema di diri sa akong igagaw. Ako naman hinuon ani mo oy ana ba? Diha na noon ni sulti niya. Dako man kay problema dito. Na stress na sad kuno siya dito. Ya ako din giingnan. Wa gyud lugar sa kalibutan nga maka-relax ka. Wa gyud. Kay ang tinuod nga kalinaw o kalipay naasod sa imong kasing-kasing. Og dili malinaw ang imong kasing-kasing og hunahuna, bisag asa pa kang dapitas kalibutan, wa gyoy kalinaw og wa say kalipay. Ana. Nya unsaon paghimo ana? Butangi la Ginoo imong kasing-kasing, butangi Ginoo imong hunahuna. Haron kanang imong gihunahuna na align sa hunahuna sa Ginoo. Kana sang imong gibati na align sad sa pagbati sa Ginoo. Way kahadlok, way kabalaka, naa ang kalinaw, no? Mo na. Unsa may gusto sa Ginoo nga mga matay ta. Mo kina yan gusto. Mga matay ta. Giingna na imong tupad. Ingnaday, mga matay na ta. Sige. Mga matay ta. Kay nganong gusto mas Ginoo mga matay ta? Tungod kay ang kalibutan dili ni mao ang atong lugar. Gaandam siya lugar dito sa langit. Nya kadtong tawo nga andam mamatay sama ni San Pablo nga buhi pa siya pero iya nang giisip ang iyang kaugalingon nga patay na, maora nay maliwat sa Ginoo. Kay si Kristo pag-anhi pala sa kalibutan, niingon na siya, mianhi ko aron pag-alagad ug paghalad sa akong kaugalingon alang sa kaluwasan sa tanan. Unsa man ang paghalara? Magpakamatay. So pag-anhi pa lang niya, ang iya ng package is to become flesh and to die. Nya kamo unsa man sa inyong package nga magsigig paningkamot aron mabuhi, di oy maningkamot ang mamatay. Okay na.
Ako mumis akong maayo aron ko mamatay. Magjaging ka aron mamatay. Magsumba ka aron mamatay. Mukaon ka aron mamatay. Kana nindot kay nga paningkamot. Muinom kag tambal aron mamatay. Ang sama ng pagkapataya, mamatay nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Kaya ang kabubuton sa Ginoo lagi matapos didto sa kamatayon. The will of God ends diha inig kamatay nato dinis kalibutan. Ang gasunod na ana unsa naman the judgment of God. Muna nga kung di ka mahadlok sa Ginoo, ang iyang judgment nimo favorable. Pero hadlok ka ni karos Ginoo, mutago ka, muatras ka, para ninyo dinhi nga manimba nya adto gyud lingkod sa layo kayo. Kanang naglingkod sa layo, mga sad-ana. Kanang naglingkod sa atubangan, minus og sa. Kining nagbarog diri sa atubangan, tigpakaaron ingnon. Sige na, manindog na tayo. Mga igsoon, pangayoon nato sa Dios ang atong mga kinahanglan nga mga grasya ug uban sa pagtuo moingon kita, amahan dungga kami. Amahan dungga kami. Nga ang simbahan maghatag kanunay sa pinagpanigingna ni Kristo ngadto sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang atong nasod mutubo diha sa kalinaw ug panaghiusa, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, obispo, mabayaw na sa kanungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga nangamatay mahiusa na uban ni Kristo sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Makagagahom nga amahan, himua kami nga sama kanimo ug makakat-on sa pagpuyo niining kalibutan sumala sa imong kabubuton, dawata ang among pangamuyo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon o Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing ka Jutay lang kining gihalad
mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawat ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw niining pan ug bino nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kadinyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang tanang sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon ining misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagin Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, hinunuan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang ginharian, ang kahunggang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga palawat kanimo, apan ipamulong lamang o kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo. Amen. Kini maong akong lawas, akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga manag-ambit kami sa usa ka pan o usa ka kalis. Itugot kanamo nga hiniusa diha ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nga nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma. Og sa maalimahon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakdang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nag-alima kanila og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan og sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Amen. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato mao ang Dios non nga kaalam, divine wisdom. Nya magamit ni nato sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo dili sa pagsigi og pangangkon sa dili atong mga butang. So magpasalamat tas Ginoo nga hapit na mahuman og taod ang atong
big ceiling fans. So ang target niini karong adlaw mahuman ni siya aron ugma basin pag magamit na ni. So dili na ta magsigi og kaproblema sa hangin, pero kuya lang sa mga tagakanta. Pero di sa siguro na mahugoy higtan magmayo nagkan magay mga higot og mahug sad mao sa nay atong ending. Kamo ra man sa mo ending dia, ako di ra man ko diri, so di man ko maabot diri nga. So bitaw mayong pagkahimo no sa atong taong mga igsuonan sa mga trabahante ni sa LSF, kang LSF kang ilang Brad Henry Monisit ato silang iampo padayon ang pagkatapos ani ron nga maayong pagkahuman. Ang Ginoo maanaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. At unday ko ng Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo,